San Beda, gipaluka pa ang Perpetual sa score nga 78-71. Hinungdan sa record niini karon nga 6-0 sa team standing tungod sa ilang sunod-sunod nga kadaugan sa NCAA Season 97 Men's Basketball Tournament. Usa sa namuntos sa San Beda Red Lions, si James Quecuteye sa score nga 18 points ug si Yukien Andrada nga adunay 15 points. Hinungdan sa ikaunum nga straight victory sa Red Lions. Ang Red Lions misutuy og 16 points sa katapusan sa first quarter ug midugang pa ang bench player niini sa second quarter. Ang Red Lions misaka na sa team standing sa NCAA Season 97 Men's Basketball Tournament nga 6 win 0 loss. Samtang natagak ang Perpetual Altas sa 2-5 team standing tungod sa tulo ka sunod-sunod nga kapildihan.